Come with your strength and your power. Come with your own gentle way. Mga igsuon, ang matuod natong puloy-anan atoa sa langit. Busa magampok kita, atong awiton ang amahan namo, sumala sa gitundo kanato sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong harian. Matungan ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang galanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloha kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Ginunoa, luwas sa kami sa daotan. Ginoong Hesus among mananobos, gimbutan mo ang paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangiliw po kami kanimo upaya ang mga nagsubok karon ug sa puanga diha sa imong mga mahigugmaw